Uuli na. Asa ka ni nagikan babayana? Wag gid kig dagway umuuli ra diri. Karon. Mauman na ko karon dali, ha? Gabi nagpaabuta ko kay maglungag, way naghikay sa kusina. At nagilaka pag iyang manghod. Naglaagay hingpon. Magpantay ka lang kamuman ako diri. Kusnutong ko yung balita. Hindi ako yung kaubanan diri sa balay. Kasi sige, nandiyon magpanglaga mga animal mo. Ano? Maski pag una-unag lungag, ayaw maglagong ta, iyo ka una-unaan. Kaulag ko sa imong kaugaling inday di, ha? Di kaulag uyab-uyab ka, tapos di ka matabas yung mama? Babae ka ba yung buhat? Di na bitugan na napatasan. Dapat ba magay mo sabot mo kaya wala namang amahan? Ha? Salig mo siguro. Kaya di tamo ka nga bunalan, sukat batak pa. So karon dinit ko mo sugot. Kay uli ra mo diri kang anad, uli ra buntag na manglaag. Manglaag buntag pa sayo, mauli na pagkaugma na dayon. Yaki mo da. Kung mga igo dayon, dire sak mo duol kay lagi sakit kay anak. Bantay lang gid mo. Kuy mo lang karon ha, lag na pud mo karon kid. Lag na pud mo karon. Kung anad na lang. Permin ng ida ni Rugar. Dili ko musugot oy. Basta may nag-offer sa ako nga mag-abroad mo, abroad pambiyaan gyud ta mo. Kung mahimo ubayon ko na yung kamanghuran kay. Mura kauban ako diri. Gabo sige mo maglaga. Pambiyahe ta mo diri mo abroad pang Diyos ko. Bala mo di ako magigayo sa inyong mga pagkaon. Nga anad. Pero kung pagtanaw sa ako, doon lang. Di pa.